Pinaagi nining segment among i-share kanyo kapuso ang budget-friendly nga putahe swak sa panglasa ug dali ra gyud himuon. Tara, atong tan-awon kining special Balbacua nga recipe ni Rex Alba mas naila nga bisdak chef bulano ni siya nga nakabase na sa Amerika. Atong tan-awon. Pagkalami ato silbisan pamahaw, pwede kayo magbalbakwa. Magpaluto ni Tato ron sa kantin. Ato i-request. Andam sila sa mga ingredients nila, di ba? Sa mga kapuso nato diha nga gusto nga mo share sa ilang family recipe, i-post palihog sa inyong FB account ang proseso sa pagluto o gamita ang hashtag GMA Regional TV Live o hashtag Lami Syah Express sa kahigayunan nga ma-feature mo sa telebisyon.